Viva Jesus Nazareno! Viva Jesus Nazareno! Viva Jesus Nazareno! Viva ang satuyang kagurangnan! Viva Jesus Nazareno! Palakpakan! Viva Jesus Nazareno! Viva Jesus Nazareno! Viva Cristo Rey! Viva Cristo Rey! Managos po nga itong iwagayway sa itong mga panyo bilang pagtaong pasasalamat sa mga biyayang na kaptanda sa paagi ni Jesus Nazareno.